Okay, daghang kay salamat sa inyong pagsubaybay, pagsunod ani nga tong live edition ron Buntaga. Nawato ning isgot-isgotan mga kagalaan, Baptist Pastoy. Wala man nimo kuan, laman sa mutugon sa kong panawagan nga makipag-sharing ko niya online. Wala man siya mutugon sa kuan. Sige na lang. Play na to niyang pamahayag ug usa na iyang kuan ani concern ani ang Baptist ba. Ano na to nila? Tanan, kumusta? Wala gilaing tinuod nga simbahan gitukos Ginoo gyud. Proud gyud ming mga Baptist. Wa gyud lain, bisan pag maglalis na ato tag korte be. Wa gyud di gyud mo daog. Istoryahi. Ngano una ang manluluwas gibautismo has Baptist. Istoryahi. Before si Kristo minaog, naguna na si John. Ang nakanindot ni John, mao na gitawag earthly name, unya ang Baptist, that's the heavenly authority. Sabadya, murara wag right. Ang kon karon nga pertinaghana na kay media. Panulong na yung taon mo, Istoryahi. media. Unungan na ninyo hang angkon-angkon nga kamoy tinuod. Ang tinuod no mga Baptist o ang tinuod nga simbahan. Nagitukod ni Kristo Baptist ra gyud kay ngano, diha man kitag tinuod og 100% nga kaluwasan. Mo na tinuod nga simbahan. God bless sa mata. Tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo diha ka magakita og tinuod nga kaluwasan apan hantod karon wa gyud na santos. Agoy. Sam na nimo. Tinuod nga kaluwasan maganang imo. Nya ngano mo na santos sa nimo simbahan na ber? Ha? Atong masayo ni. Actually guys, got mo sa kaso god. Well, ang kanang kaso god mobile dili man na ang kanang to fraud nga kanang kuan mo kaso unsa may sala unsa may ikaso o kanang nagangkon-angkon nga walay ebidensya pwede ba na nga kasuhan i-research na to ni kuan be ChatGPT sige be hapit unya dire mari ka diara ko diris balay sige bro unsay kaso sa mga nag-angkon nga sila maoy tinuod pero walay sa tadi research be kung adunay tao nga angkon nga sila tinuod panilitan tagiyasuta makabuhat og usa ka butang kaning klaro si Bilkis mo ni wa man tayo klaro ani nga kuan specific na to nila unsay ikaso kung mag-angkon sila tinuod sila may tinuod nga tinukod ni Kristo pero wala ebidensya kani ngayon nga pangutana kay kasagaran ani kay religious claims siya okay sa legal nga bahin sa balaod taraha tanawa dodong pastoy sa legal nga bahin sa balaod kung ang usa ka grupo relihon nag-angkon nga sila ang tinuod nga gitukod pero walay ebidensya kasagaran walay kaso kung opinion o tinuohan lang na nila opinion ra tong imo wala sila mangilad og kwarta pinagi sa bakak mahimong naay kaso kung limbong estapa proud misrepresentation kung ilang gipresent ang ilang claim fact aron maka panikas libel slander kung gidaot ang ubang relihiyon pinagi sa bakak nga paratang religious legal nga bahin ang angkon sila nga tinuohan bilip dili walay kaso ning inana pero sa 97 Philippine Constitution protektado ang freedom belief of religion okay now balik ta katong giingon ba nga kasuhan o kanang bisan pag magkaso mo actually man god ang kaning mo kuanta og adto tag kaso sige mo file tag reklamo nganong nag-claim mo so file tag reklamo ana karon ang pangitaon sa piskal ana is ang ebidensya number 1 dyan ang ebidensya nga dili kanang tawag aning ang own opinion nga naman good brad diri nabasa na ko sa Biblia gibunyagan mo gud si kuan si Kristo ni John the Baptist mo nang nabaptize Dios Kristo Unsaon man tong wala na bunyagan ni San Juan?
Kamo, wala man mo nabunyagan ni San Juan kay hagbay ramang namatay si San Juan ug ni sa langit. Bukod mo baptis ani kalakiha. Agoy. Katuras Kristo baptis kay nabunyagang Juan. Unya, balikan ta. Now, ang pangitaon sa piskal ana is ang ebidensya. Sige. I-provide ang imong factual nga evidence. Unsa asa man na nimo ni gibase? Factual evidence ha. So karon mobase ka og tawag aning ni ang factual nga evidence gamit nimo ang Biblia. Ma-question man sad ka diha sa Biblia. Question mo kada. Nganong niingon man ka nga Baptist Church ang gitukod ni Kristo? Hay may imong ebidensya. Mingon nga naagid ko'y ebidensya na brad. Una, asa ang imong ebidensya? Naagid mabasa sa ko. Asa imong asa na mabasa? Asa imong ebidensya na? Ang ebidensya ana sa mukotag kung dili libro adto juga dagan sa Biblia nya kay kini mga Baptist kay Bible alone ni. So dagan sila Biblia ilang isubmitar katong Biblia nga ilang paboritong gamiton King James makaha New International Version, Revised English Version. Sa pa na mga version diha gamiton nila ng mga dili Catholic na mga version. Now regardless ana. Sige, okay Biblia. Asa nga statement sa Biblia Baptist Church tinukod ni Kristo? O diha ra laay. Tamawa gyud ay pangitaon sa piskal statement man. Kay kung imong statement nga gipalusot nimong tinukod mo ni Kristo, haman ang ebidensya sa Biblia. So na statement ang Biblia regarding sa inyong simbahan. Karon ang piskal ana kung wala kay ebidensya sa korte na ibasura ang kaso sa piskal, dili na masangat sa korte o dili na maimbestigahan furthermore or kanang lalong pang investigation kay wala siya ebidensya. Murara ka na og nag-file og impeachment letter sa usa ka tao or usa ka kandidato kung wala kay solid nga evidence ibasura ra jud na siya. Straight to the point. O ibasura na. Karon para dili mabasura, naabay factual kay kini sa piskal factual may pangitaon na. Factual evidence walay mahatag. Si San Juan gisugo sa Dios pag-una aron siya ang mag-una kang Kristo. So mo to itag-an ni propeta nga kuan kining may nagsinggit ito sa mingawan. O kana siya andamo ng dalan kay mag-andam sa dalan. Mo na nga kadtong mga gansangan-sangon, tol-iro na. Mo to nga namunyag siya. Para nag-abot ni Kristo maandam na. So, ang iyahang apelyido kung buot yun natong sabton, Baptist gud siya. Munang natawag yun sa John the Baptist. Unya kinsa magbuangan tao magtukod og relihiyon, apelyido Juan dadog ngalan sa relihiyon. Ha? Kinsa man ang kuana. So mabasura ra gyud ang kasuhan na og ikaso na. Og ireklamo para tag-complain. Ang complainant ang Katoliko ni file tag-complaint. Kinsa man ang gipailag reklamo ang Baptist. Pag-abot ito sa korte. Kailangan tayo solid na evidence daghan kayo. Unuran tas korte o sakto daw ni madili daw tinuod ang Baptist kana man gyud mga ebidensya. Pero ang Baptist ang complainant, Baptist ang complainant, mo-file sila og muduot sila og kanang reklamo ba? Nga kami gyud. Moapila sila ba? Nga kami gyud ang tinuod. Pangitaan kas piskal ana og ebidensya. Karon, pagatag ni mas piskal sa ebidensya. Uban ang imong abogado. Kung wala kay factual nga ebidensya na ibasura na bisan pag kining abogado asa pa nag-graduate ng law. Bisan pag Santo Tomas University pa na. Bisan pag UP Diliman pa na. Bisan pag unsang sikat nga university pa na. Harvard University pa na nahuman ang imong abogado diha. It doesn't mean kung asa na siya nahuman pag wala siya factual nga ebidensya ibasura ra jud ng kaso. Straight to the point. Ibasura ra jud ng reklamo. O, nakuha ko ninyo ang punto. Ibasura rin ang reklamo. Now, karon, arita sa gitawag na tugkuan. Arita sa gitawag na to og
kanang ang ebidensya. Moy nga piskal, asa may inyong ebidensya nga Baptist Church dili gitukod ni Kristo? Naman tayo mahatag, factual. Una, libro, sige. Kay ang Biblia, wala statement ang Biblia Baptist Church gitukod ni Kristo. Porque magaling ninyong atakis Katoliko nga ang Katoliko dili gitukod ni Kristo kay wala gyud mo ebidensyang mahatag. Way mabasa sa Biblia, nabay mabasa sa Biblia sa Mateo 16:18, I will build my Baptist Church. Wala mo. Karon kung kuhaon na to ng ebidensya nga si Kristo Baptist kay nabunyagan siya ni John the Baptist. Kung di mabunyagan ni John the Baptist, dili may mo baptist. Ug gano man nga kamo man mo mabunyag ni John the Baptist, ngano ingon mo baptismo? Sa ato pa intended ra ang Baptist kadtong nabunyagan ni John the Baptist. Si Kristo kay gibunyagan ng John the Baptist, nang nabaptist siya. Pag wa mabunyag ni John the Baptist, dili ba baptist? Tama mali? O pagbunyag sa tama brad, o kamo nabunyagan ba ng John the Baptist? Wala. O nganong baptist mo? Si Kristo may among gisunod. Bisan pag nagsunod mong Kristo. Unya wala man mo napabunyag ni John the Baptist kung nagsunod mong Kristo na si Kristo napabunyag ng John the Baptist. Maro laay. Unya asa man gibunyagan si Kristo didto pagyud sa suba sa Jordan. Karon kay sa suba sa Jordan man siyang gibunyagan, aaman mo na munyag. Tuas sa tunaag kabaw. Ang uban tuas baril. Uban tuas tangkal baboy. Sungsungal lang itong kuha nagbunot para na itubig na pundo. Muna maka kuan sa tanin nyo aning kalakihan. So karon sila mo kuan, sila may mo reklamo sa Katoliko. Patakar man mo. Hamay nga ebidensya nga dili gitukod ni Kristo. O di muna subayon dayon ang historya ng inyong suban kamo sa amo nagsugod. Aron basahan nato nig kanang kay kun diha kas Biblia god magisgot ta sa Biblia wala man jud ka makabasa sa Biblia nga bunay Baptist Church. Unya tay si Kristo human sa kay gasugod man yung ministriya naman sa Lucas 3:23 30 anyos. So usa na diha ang pagtukod ng simbahan sa Mateo 16:18, ikaw Pedro ibabaw nining bato, tukodon ko ang akong iglesia, ug bisan ng kamatay di makabuntog nini. Kung ilahos pag di mo nagbasa na diha sa 19, mingon man, ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili diresyota, idili dito sa langit. Ang imong itugot diresyota, itugot dito sa langit. Kana nga yawe nga authorization mo na nasa kining Amplified Bible, and I will give you the keys, open and close parenthesis, authority. Sa ito na kanada, authority dyan na. Karon kung wala kay authority, saan mo na? Dili na matabag ko kan. Now, balik pa. Kaning di tukod ni Kristo nga simbahan, asam na karon? Wala lang nag-exist hangtod karon in the 4th century ang simbahan Katoliko ra. Kung maungan mo nga bisag asa mag-abot sa korteng kaso, mas mudaot pang Katoliko. Protestante bitawag ang don't know kung appeal ba tong Pilipinista. Himpay og kasos Katoliko. Ngano nga wa man ko na marehistro sa Secretary State's Commission ng Katoliko. Ang sa tubag sa korte. O ato lang mo sa founder anak, ni kaya may founder, panaugo ni Mas Kristos Langit, papirmahan ni sa Security and Exchange Commission. Ay brad, wala pa man to, kaya wala pa man mag-exist ang Security Exchange Commission sa panahon ni Kristo. Ibutan talang yan na nag-exist. Granting without admitting for the sake of the argument na nag-exist yun ang maong kuan Security and Exchange Commission panahon ni Kristo. Dili sad pwede iparehistro ni Kristo ang iyang simbahan sa gobyerno. Kay mahulog nga ang Kristo under sa gobyerno. Na kay ang gobyerno di man pwede i-under ma-under si Kristo sa gobyerno. Wala yung pagkahari hari sa tanang hari, Ginoo sa tanang Ginoo na under og balaod. So ano ta? Kung sila mo reklamo, may ebidensya ba? Tukaw na ka ng ganyang kasaysayan.
Iya sa nga, di man mumutuwa ng encyclopedia bakag, ano ta online? Oh, ChatGPT, kanusa nagsugod ang Baptist. Oh, atong tanaw na. Kanusa nagsugod ang Baptist Church? O kinsay founder, tanaw ni. Kinsay founder ani. Kabalo sila ani. Wala na lagi tudlo kay babasahan ni silang membro patay. Layas nila mapamamaol tao nilang mga membro. Oh. So kinsay founder ani? Tanaw na to ha. Yeah. Oh. Ang Baptist Church wala gi usa ka klaro nga official founder sama sa ubang relihiyon pero natay kasaysayan kung kano sila nauna sa movement. Kano sa nagsugod? Kadaghanan sa mga historiador nag-ingon nga nagsugod ang Baptist movement sa early 16th and 17th century sa England ug Netherlands. Kinsa ang founder? Diya ha. At ito sa basahon ni Netherlands. Mga 1609 to 1612 dito nagsugod ang unang Baptist churches sa Europe. Sa Jerusalem di ay nagsugod. Agoy. Karon kinsa ang founder? Walay usa ka founder pero pinakaunang leader nga gi-consider kay si John Smith, usa ka English preacher nga nagtukod og unang Baptist church sa Amsterdam 1609. Si Thomas Harris unsa may kuya mo nga ni ayan kauban nga nibalik sa England og nagtukod og Baptist church dito 1611 to 1612. Mao ni inyo mga kuan. Ang uban Baptist mutuo nga wala sila human founder kay ang ilang giingon nga ang ilang pagtulunan gikan sa panahon ni Jesus ug sa early Christian. Sa Britannica Encyclopedia ilahan ang pagtuo. Apan karon kay giklaro man nga doon na di unang leader si John Smith okay ron tato og si San Pedro inyong leader. John Smith man therefore unsa may sumatotal pahayag ana. Nabasahon ako ni. Sumatotal pahayag ana kinsa nang mga lidera nang giingon da. Mo ni. Nasa World Almanac and Book of Fact. Bahala na lag mo to sa dili basahin na masa dito factual evidence. Sa giingon din number 1 sa Christian, major Christian denomination. Number 1 Baptist Church. In radical reformation origin kano sa nag-origin in infant baptism demands for church and state separation. John Smith, English separatist in 1609. Og si Roger Williams 1638. Agoy, dili di ay si Kristo founder ninyo. Unya na ipamugos mo nang gitukod mong Kristo. Bisag asa mo mupile og kaso. Kung mupile mig kaso, nga dili si Kristo nagtukod ninyo. Unuran batas korte kay kita may complainant tala kamingon sa nga. Bisag asa mo mupile og kaso sa korte. Sige. Ang complainant ang Katoliko. Ang gireklamo ang Baptist Church. Pag ingos piskal, hanay yung ebidensya, maka-provide mo ta. Lugi sila ang kalakihan. So mucounter sila na ilang atubangon ng kaso, tabagon nila. So sa ilang baton, pag mupay lang kaso, hire kag abogado. Okay, kortahan, dagong 10% niya dito hire kag abogado. Hire kag imong abogado. So adto hearing na sa korte kung asa nga branch na i-file. Dito gyud mo mga adto na hearing ng kaso. Pag hearing sa kaso ana karon, kinsa may mo daog? Siyempre ang kato nakahatag kung ebidensya. Kung maumang galing ng imong giingon nga magkasukaso ta, idibati na lang na para na imo dito tormahan ay makahibalo pa ang ubang mga tao kinsay tinuod na tuduha, makamata sila sa kamaturan. Nganong kasuhon pa mana? Talawan, dibatihon na lang yun na ito na be. Ano ba dyan ka mo atubang nakagdebate nga kapila naman ko na mo gatchat about sa George porsyento itong topic di sab. So ipahagi niya kaso ipahagi niya kaso o karon sige kaso insa bisag asa pa ang korte ikaso atong paminahon na gani ang pamahayag paminahon to niya pamahayag daraw Wala gilaing
tinuod nga simbahan gitukos Ginoo gyud. Panood gyud ning mga baptist. Proud kayo sila nga mga baptist kuno. Ang pangutana, doon na ba ebidensya? Maka-proud ba mong hatag ebidensya? Wala. Opinion ra lang ilaha. Agoy! Opinion ra. Wa gyud lain, bisan pag maglalista adto tag korte be. Na, besan pag maglalos ta, adto tag korte. Nganong lalisan man sa korte? Ang pwede mo lalis sa korte, katuro man ang naikaso. Mabutan na ng hearing. O sa'y kaso? Ha? O sa may kaso ang isangat? Di, ano mo kaso man mo ninyo? Oh, di man hilig ng katolikong kaso. Sige, besan pag adto tas korte gusto na yung gano'n, mag-hearing ba niya? Atong atras ba? Bisan pag maglalista adto tag korte be. Ingon pa, ato tag korte be. Sige, ato korte lalos. Di man sa ganahag debate public, kaya kanigong debate, mas nindot na siya. Kay nagi, makikita yung mga membro, tinalawan mo ng imo. May mga membro makikita nimo, makikita sa dang panig sa Katoliko, nga atubang ka ba, kung supposedly, kung naamos ka matuoran, kinahanglan yung mo atubang mo. Kay, sayang, ingon mo nga Kristohanon mo. Karon, o sa may gingon ni San Pedro, nga, ingon sa diri kung basahon niya, ingon si San Pedro, tanawon ako ning ingon ni San Pedro diri niya, sus pobida dara sa unang Pedro 3:15 nga, hinunua pasidonggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, o hinunua siya nga inyong Ginoo, pangandam kamo kanunay pag-atubang tang bisan kinsa nga magpakisayod kanuno. Ngano di magkamatubang og debate? Wala mo pagkatinuod ko sa ano, wala. Di man di kaanda mo atubang sa bisan kinsa nga magpakisayod bayan sa pagtuo. Andam kas pagtubag. O karon, debate tabi. Pamatud kuno na in public. Sige daw. Pagbasin taman ra kas kapitulo baba bersikulo lawan Straight to the point. Masilbi ba gud na nimog moingon ra kag adto tas korte maglalis. Ngano maglalis man tas korte? Public ta lalis. Pag-hire kag moderator, mag-hire pud mig moderator para patas kwantag sound system imo magkuhan pud mig sound system. Daghan ipatambungan tanan mo mga membro. Iyagyag ibadala imo mga ebidensya tanan kay public debate man ana ba? Kung adto kas korte, lugi na kadaan. Kaya pag paningil ang naspikas panig, asa yung mga ebidensya, lugi mo juga. Kaya mo juga yung mahatag ebidensya. Unya kung adto kag korte, sa piskal, ang pangayon sa piskal, mga factual evidences, dili nang huna-huna ra. Adi nang huna-huna ra. Straight to the point. Inaut na nga nasabtan ko ni mo ani, puntuha. Nahuna ra man ng, sige line pa. I-research na to ni Be. Who is the founder of Baptist Church? Kani Google lagi ni atong ikuan ha. Baptist. Who is the founder of Baptist Church? Diara. Klaro kayo. Dara diara. Dire klaro jud. Syaro di jud The founder of Baptist Church. Baptist Church was founded in 1609. Mas unuran pa ni korte. Kay factual man gini siya kay ang gigamit ani nga source. Unsa man? Wikipedia man siguro ni nga gamit ka source. Wikipedia. Wikipedia ba ni? Lagi Wikipedia. Wikipedia ba ni? Wikipedia lagi Baptist Church was founded in 1609 in Amsterdam by English separatist John Smith. Smith's a former church of ang England clergyman rejected infant baptism and baptized himself as his followers. Siya rin nagbunyag niya hasta yung mga tawagan ng mga sakop. Agoy!
Silbi ba ko rin lagi ikaw na nagbunyag ni mo? Si Juan gani, gipadalas Ginoo, gali sa gibunyag-bunyag sa ikaw galingon. Mo na diha, proud tayo. May proud mo na. May proud ka nga, Amerikano founder ni mo. O ni proud din ka, kay kwarta ang pa sa inyo ama. Kaya ka na magpasto ka, may allowance na. Lahat pa sa mga suldo-suldo. Agoy! Lahat pang 10%. Halad ko na singkasing pa. Kapay sinunod sa sobre. Payo. Nagiro ba na masiro kada simba? May magkadabuhan daw dawat. Agoy! Ha? Dili si Kristo founder karon arita. Establishing the pure Baptist principle of believers baptism. Thomas Hillwys ba ni pag-pronounce na? Soon after established the First Baptist Church England in 1612. So nana kay founders and early leaders John Smith, Thomas Hillwys, Roger William, tulo ka buok Wadi Hesus Kristo na sagol. Wala man yung Kristo na sagol saan man Daw, palabot ang mga sibot-sibot. Agoy! So Melchizedek, paano bunog dala, lahat, Biblia sibot. 10%, lahi pa tong halad ko na singkasong. Lahi pa tong may sibot-sibot. Tuwa pa sobre-sobre. Agoy! Halad pa salamat. Pagkada ko, paldo! Payo. mga idol, paldos pastor mga idol. Mga vlogger ba? Hello mga ka-idol, paldos pastor mga ka-idol. Tawanan kaayo. Saan ito na? Yung founder tulo ka mo Amerikano. Origin and belief. Mo nagsugod. Sige. Movement emerged from English separatist movement, part of Protestant Reformation. Which sought to reform the Church of England. The early Baptists were convinced that the Bible required baptism to be a personal, conscious decision, believer's baptism, rather than something done at birth, infant baptism. Muna kung gikurso na itong ulibang, wag ito si Kwan. Asa mabasa sa Biblia nga dili pwede mamunyag og mga bata. Wag yung mahatag. Sige, ragrasong-basong layo kayo. Dili mo nagsugod. Kanya karon kung iatras na tanas si babaw, ang inyong founder, mga Amerikano, tulo ka buok. Tulo ka buok ha. Sa pag-iklit na ito nagdagway sa inyo founder ninyo. Muna nagtukod sa inyong simbahan. So ang pangutana asa man ang inyong pasangil karon nga kamo ang tinukod. Unya makipaghusay pagkaskorte. Basura ni mga dokumentos korte. Hulog po ang katawanan na piskal mga gitan. Ayaw lang pang piskal na pabor nimo kay pareho rin magrelihiyon, natural na, pero bisan taog ka na pareho magrelihiyon kung balawad ang basan wala dyan ipaboran. Sa ebidensya rata magdaog ana. Karon unsa may ebidensya nato nga mga Katoliko kitay magkomplain ni kitay komplainan klaro kay no legit na pay libro na ko diro kapay uban ako mga history das loyo perte ka legit na perte ka legit na. Now, kung saan tamanin namayungan regapon mo nga ay Brad gikan mamis Ginoo Brad nga pa yung pasangil ay nga mga luwas na kuno sila si virus kuno sila
Asa man gibutang ang mga luwas sumalas sa Biblia. Brad, langit. O anong gasuri-suri pa man mo ng kalibutan na? Kung langit ang inyong padulungan, anong gasuri-suri pa man mo ng kalibutan na? Amaw na, nagkaparating nyo diha. Susbon ako, no? Undang na mo yung pamasangil nga, kamo ang tinukod ni Kristo. Kaysa tinuod lang pagkastorya, wala jud may resibo. May resibo. Ha? Mutuod ba mo nga wala may resibo? Yes! Karon pawata na, asa imong resibo, ana? Nga kamo jud ang gitukod ni Kristo. Ipagawas ko na niya. Wala. O Baptist Church, mutlo na yun. Namurag, isa mo na, ikuha ni mo kay Balos Kristo, apridong mo ni ibanyag pangang relihiyon. Nawa, magalipod siguro kay kalibutan, no? Kung kano sa kanabot diri sa Pilipinas, no? Ano ba yung fundok? Fundok naman, no? Ano ba yung fundok ba? Ha? Pero moingon ko nga, ang Baptist, tinuod na simbahan, okay na siya kung sumpayan mo. Baptist, tinuod na simbahan piki. Ana. Ikay, period rin mo dia. Maglalis mo kita ini. So, posible nga nung yagi pa manggunag korte. O ganyan na lang yun ng yagig debate public. Bisag asa pa ta kay talawan pag kayo nagdebate ni. Siguro kay agig debate. Bisag online debate na lang. Wag ni agi ni. Ha? Bisag online debate. Wag ni agi. Ya, pagkaulaw lang kasi mga ang sana eh, mga membro da. Kapag kaulaw lang ka. Ha? Ya, pagkaulaw rin na siya mga membro ni. Be, atong ipadayon ni Biao. Wa gyud di mo daog. Sige daog. Kay ngano una. Daog na daan. In terms of evidence, bisag di palalison, daog na daan. Kamo ba? Mag-question man mo sa abogado na. Hamay mga ebidensya nga nagsugod mo Jerusalem, hamay mga ebidensya nga nagsugod ng John the Baptist. Pag wala ka ebidensya, may nga nakakikibunyagan mas Kristong John the Baptist, di mo na may rason. Ngayon, di mo daog. O karon nagtinudon yun is Katoliko nga mapayag reklamo sa korte. Bisag pang religion eh, katawanan mo ginintang kasuhan eh, kasi religion mo eh. So, payag reklamo. Sa ato pa na may record, lagi payag mo reklamo. O sa may buhaton ninyo, kamo nga side, hire mo abogado. O ipagawas ang pinakamayong abogado ninyo. Ang problema lang kay puros Katoliko pa ng abogado, wadyo makutlo ninyo. Wala ko kabantay ka abogado ng Baptist ang relihiyon. Agoy. Ha? Oh, wala mo ko kabantay ano. Pahal sila reklamo. Desa, bisan pag mag-abot sa korte. Oh, ano yagi mag-korte na may reklamo. Ato na lang dito sa public debate. Kay mahadlok man. Agoy. Mahadlok pangutan-on. Agoy! Naman bihin siya nga, Brad, bawal mo ng debate sa kumbay. Wala kay ang Biblia, gatugot ba yung debate? Ikaw rin maging bawal. Ayaw lang, alibay lang ginagaya kay mahadlok pangutan-on. Mahadlok pangutan-on. Isogra social media. Pero pag abot sa debate, di mo sokol. Kapila na ako nagihagit na sa chat, wa mo reply. Wa mo reply. Agoy. Reply pala, larga to. Mo niya akong giingon ninyo. Pero nagpailan pa tala. Okay, sakta na ko ng giwan niya kaso. Atong uyanan, tagtagtas way pag tugot kaso. Atos korte reklamo karon to pag submitaran na ang piskal ngayo mag-ebidensya. Pag ingon mo magkalibrad mo man tinod piskal bidensya man. Awa yo do. Mas animaho pang tae siya. Ina sa YouTube kay napod latest debate ninyo bro. Kuan pa Sister Mary Joy Vlog. Kuan pa ter. Ang among debate ter ugma pa sa alas 3 gabi nagdialogo ron ni atong Rosales.
kay ang moderator na busy. Wala jud bro kay dili man mabasa og history. Dili kami man gud sila god o actually kini gong history dili nato ni pangugos nga mutuo sila ana. Kay man akong giingon bisag unsa ka kagiron sa iro nadyo pulgas matapot ana. Mura dili ta katapugos og patuon nila sa history. Pero sa medyo mas Biblia Isaiah 41:4 kilta kabuot sa dagan sa kasaysayan kay ang Dios mo nagbuot ana. Ingon diri kinsay naghimo niini kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan ako ang Ginoo diha sa sinubanan ug ako ang Ginoo nga nausab sa katapusan. Therefore ang Ginoo may nagbuot ang tanan ng kasaysayan sa kalibutan. Kung imo supak ng kasaysayan sa para nga sama ra nga isupak ng kabubutos Ginoo ug ngano nakapasar man og eskwelahan hindi man din mo to gusto ron sa una sa nag-eskwela pa tuod yung history look mo paglibro kay mahadlok ibagsak ni ma'am mahadlok ibagsak ni sir gadihan na pastor na nilabog ng history di na tuohan kay kung ilang pugso nagtuo ng history nga katoliko'y gitukod dili na sila mapaldo nawadag limbro 10% abi na paldo nakuha ko ninyo no mabitaw ng inyo ni San Juan hus kang daghan ng gatukod ag relihiyon na helicopter Church of God laboratory Church of Christ na election Jesus Ministry unsa na lang ngalan-ngalan ato ay Shorbol Church Victory Church to ay Happy Church to apa Yoton Church sino ito sa medyo nga ni San Pablo are basahon ako niya bida ninyo mga kalaki tanawa areta sa verse 3 padulong tag size sa unang Timoteo size 3 size awa itudlo kang uluhan ni sayop nga pagtulunan og matuod ng mga bahandi itudlo giwali kining mga butanga ang nagtudlo og laing pagtulunan inay nga muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo og sa atong tinuuhan nagdaw magtudlo og laing tinuuhan imbes kay tudlo tong mga giwales mga apostol wala laing pagtulunan ng ilang giwali laing pagtulunan ng ilang giwali karon balik pa now nagpasigarbo pag-ayog walay alamag kan ilang vlog pasigarbo na walay alamag nagpasigarbo pag-ayog walay alamag nadali alamag isgot pagkaso karon sa may kaso unsa man karon korte mag-usa unsa may usayon sa korte tugtan ta korte mag-usa unsa may usayon sa korte ana unsa may atong ipasangil sa korte nga mag-usaw na ta debate na lang ta para lagi dulog sa korte sa mga mag-usaw mo sa din kasuhan bawo mag-hearing ta diha kay nadyo kaso ang question unsa may kaso isagat oy naunsa karon nagpasigaw walay alamag gikabuangan ni ang pakiglantogi og pakiglalis may tungod sa mga pulong noon wa man kagig debate pero katungod ang mga relo na og mosangpot kinis kasina inang nasuyas katoliko pagkabahin-bahin pila na mo kabuok ron more than 68,000 na ka-denominasyon na maura og ngalan gidalang Kristo maurag Biblia lailahig ngalan sa simbahan lailahig sa doktrina analawaya pa ni Desemra ang baligya lain-laing puesto o lain-laing sa presyo muna klaro ang istorya diha lain-laing silang presyo lain-laing po ng puesto maurang baligya Agoy! mura po na sila lain-laing silang ngalan sa simbahan nila lain-lain po silang doktrinang gidala pero pariho ng gabit-bit ang Biblia pariho sang gadala sa ngalan ni Kristo ano ba ito pasabot na rin pakig kaninyo ang pagbahin-bahin lain pagbugal-bugal tanawa ng mag-comment din sa comment section bagay yung mga basher ako kagmata bugok mga bugal-bugal mga basher
pagbugal-bugal, unsa pa? Daotan nga mga katahap o death threat. Ako murag kapila na sa dito nakadawat drug death threat. Taman ra kami taog na lockdown lang daw daglong. Ginoo ra gyud magkapatay nako. Ginoo ra pwede mabawi na sa kung kinabuhi dili kamo. Kung mabawi magaling mo sa kung kinabuhi, kung mukutlo mo o di kamarso manubag na sa Ginoo. Kapareho man tag na itulobago na itanan ikamatay nako inig mamatay sad mo. Oh, di mas una pa ko sigurong murag lahi pa ko kuan ani lahi pa ko sa iyo murag bugat-bugat ng kaso. Oh, kay patay juga. Wala dungog to ng pagpatay. Pag ikaw kuan na. Di pa juga mahiro. Og walay hono nga panaglali sa mga tao nga dili makasabot. Og wala magbaton sa kamatuoran. No, nga bisag-usahan na tag laparog Biblia di jud kasabot. Kay wala man magbaton sa kamaturan. Nganong wa magbaton sa kamaturan? Katuan nagpasakop anong mga simbahan nga tulo ka buk founder. O nga kinsang founder puros mga kano. Oh, nga naman nagunahuna sila ng relihiyon sa kapagi sa pagdato. Kini relihiyon paldo kita anay kanunay. Mo na mingon dili sa size. Hinuon ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tao. Kung siya kontento lamang sa anak niya. Makapadato gayud ang relihiyon pag-ayo sa tao kung kontento sa anak niya. Maunang si Pastor Paldo kanunay. Paldo kanunay. Munay tiaw mo na. Diyan may dumapaldo ana. Karon magisgot ta nganong ingon si San Pablo nga ang relihiyon magkapadato. Tanawa ha. Kanang gitawag nato og nakay membro nga sa imo lang kuan, sa imo lang simbahan nga gitukod nimo. Nakapamembro ka og 500 na wala pa kay branch ana kay mao pa may pagtukod ang imong simbahan gitawag nimo Dayoton Church. So 500 kabok membro. Kung nga kanang 500 kabok membro, dili na mga ulog-ulogan nga ulog-ulogan kanang dili na kanang mga ignon talang butang di man gyud kamo pili og katong inguan rag ninguna rag. Ako dira man sad nimo pilion tong mga pobre. Pero kato kung may mga kamutihan kay mapas mo magsab ka og waton man nimo tong mga pobre nga nagtanom og kamuti. Ang katungaan ni kay pastor ihalad kay para na sa Ginoo. Kada adlaw ka nagkaog kamuti. Ang katungaan mo sa gingan para na ni pastor ihalad sa simbahan. Kinsa may mukaon na sa simbahan, kinsa may kiriopo na kolektahon na dito sa treasurer. May nagkwarta na di man. So kinsa man tagalog sa simbahan na asang nadadong adtong pastor. So kada adlaw sa pastor kaon gud sa saging. Kaon gud sa og kamuti. Karon. Ibutang tagwala mo ingonana puros kwarta paldo. Pila 10% anang mga nagsuldog siman karon nga tag 100,000 ang buwan. 40,000 kay naa dito dakog ranggos gobyerno 40,000 ang buwan. 29,000 kada ko ana magkobra kag 10% ana. Ka 500 kabok membro nimo, perting palduhan nimo. Bisan pag di ka mo duwa biskato. Paldo juga kanunay. Yeah. So paldo kanunay. Nyalahi pa tong halad suod sobre. Lahi pa tong yang kaning sibot, soro-soro. Plus lahi pa tong kaning love offering. No. Mao na nga sinag sapatos, Agoy! sinag buhok, Agoy! sinag sanina, Agoy! pero dili sinag borsa. Lalong kay borsa kay kanunay kong paldo. Kanunay paldo. Alas 9 on top nas kabuntagon.
ang inyong numero 1 TV channel. Lakbay Katoliko TV channel. Kasama mo worldwide sa serbisyong totoo. Straight to the point. Live. Numero 1 sa serbisyo sa programa. Straight to the point. Live. On the spot. On the spot. Dira sa magyapon bro, kalumpag ginsan. Saba kayo ang Born Agoy Baptist diri palengke wa gabay ha. Sige sangyaw anong palengke murarabag na ay authorization war ba? Oh, Pretty Marshall, magandang umaga bro at sa lahat ng mga tagapakinig at taga-subaybay. Tinuod man tong iyang religion, fake na sila. Si Delpin Rabaco. Maayong buntag bro, wala day mo magka-dimao si Rosales sa iyahang pangatarungan. Wala kay isa ka na lisod nga pangutana. Ngon ko nga, o sige. Lisod nga pangutana. Sulat ni Barok asa makaplagan. Wag sa wa mo ko kabalo ana gapo. Gali kay Anis pud sang itugan. Sigari giniduan nga pangutana, giniduan dila ko mudaginotot niya kaya man kung patugano ro ka sa bang sulat ni Barok. Kay di ko mutugan sa abo ko ka. Nangarla pro man kay ba. Wala gyapon tuganan ka nako, dili man pud ka mutot. Oro ko kung gitugan. Last part, di mo siya mutugan. Di mo siya minaw. Oh, be. Gisulat ni Barok ang tanan. Nagidikta niya gikang propeta Hernias. Question, humag sulat ni Barok ana, asa man dapita ni libro kana? Asa man nato magkaplaganan niya? Nga libro na niya. Wala. Kay balo ana. Oh. 6969239. Oh. Oh, asa man ang iyahang libro anak karon? Wala. Wala sa kaibaw sa ko kay balo anak. Oh. Matuga-tuga may kaguan yung hindi kay kaibaw. O sige kani. Griniduan nga pangutana. Kinsa nga propeta naglitok anang nasa San Mateo. Ano ba oh? San Mateo 2:6. Kinsa nga propeta nagkuan isa oh? Si Ezekiel, si Hari. Primero yang gitugan si Isayas. Ningon mo si propeta Isayas ba na namulong ana? Ngabi man. Uy, saan naman eh? Ha? Si propeta Isayas ba na namulong ana? Ngabi man. Si propeta Mikias 5:2. Wa na update. Karon kay adto na bugos madaog-daogong pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Naka-chat GPT magtagwang. Katugan sad si Kuanoy sa karya. Perting chat ng chat GPT oy. Wala inaing itlog na sad. Na, niya kung gipangutana kana kuno sa Mateo 4:4. O nga, si Jesus mingon nagkasulatan na yun. Dili mabuhi ang tao sa paan lamang. Ito o dago sa gwago kay ba nang naman as Deuteronomio Kapitulo 8 versikulo 3 kung wako masayop sa natong Biblia be. Ang tao dili mabuhi sa paan lamang. Basin og naapa sila yung pangutana to. Sawa ko kay baw ana. Sara to Mateo 4:4. Lagi amo na giingon ako nga nasa Deuteronomio 8:3 kaniyo makita man na tanaw na ko ha 4:4 ngundiri apan kaniya mitubag siya nga nagingon nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulo nga magagula sa baba sa Dios. Atong basahon ng Deuteronomio 8:3. Sige ha. Na basa na dire. 8:3. Tanawa ha. 8:3 ta. Yeah. Tabasahon. Og ikaw ipaubos niya og ipaantos niya sa kagutom
o gipakaon ikaw niya sama sa mana nga wala mo biilhi. Bisan sa imong mga amahan wala makita aron magpahibalo kanimo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundili sa tagsa-tagsa ka mga butang nga nagagula gikan sa baba ni Jehova mabuhi ang tao. Takatagan ko no. Mao na Dong Rosales nga kanang akusasyon lagi nang iya Lord ya no. Sige lang atangin ninyo ang atong debate ana karon ugma pohon sa alas 3 sapon. Wala gud nakuan gud nato ninyo.